Giplanuhan na sa Davao City Health Office ang nakatakdang pagpabakuna sa libuan ka mga senior citizens sa syudad nga ipahigayon sa mga pribadong ospital. At ibalik si Argil Relator. Mag-usa ka tuig na ang nilabay dihang naka-recover sa COVID-19 ang 76 years old nga si Lolo Crispin Buendia, kansang asawa nga senior citizen ug anak, nagpositibo sab sa maong sakit ug naka-recover na. Sa among pagbisita kaniya, ana-ana sa maayong kondisyon si Lolo Crispin. Pero nagpondo na lang kuno siya sa ilang balay karon. Okay naman. Wala naman ko nabati. Usa si Lolo Crispin sa 77,000 ka mga senior citizens sa Davao City nga nakatakdang mabakunahan base sa master list sa Office of the Senior Citizens Affairs. Pero kung si Lolo Crispin ang pangutan-on, gusto ba niya magpabakuna? Kung na, hindi. Bakuna para wala ta sakit. Basta maayo man na, tambal man kahana. Parayon ang koordinasyon sa City Health Office sa mga private tertiary o secondary hospitals sa Davao City kung asa planong ipahigayon ang pagbabakuna sa mga senior citizens inay sa mga eskwelahan nga giilang vaccination hubs sa syudad. Para safe gyud o directly kung naamay mga adverse reactions ka mahitabo, naanagin sila sa sulod sa hospital. So di na ito mag-take time to travel or transport. Karong pahumanay na ang vaccination sa tanang healthcare workers sa Davao City. Sumala sa CHO mga posibleng early April, masugda na ang vaccination sa next priority list nga mao ang mga senior citizens. Apan, magdepende gihapon ka na kung accurate sab ang pag-abot sa supply sa bakuna gikan sa national government. Kauban si Joe Pascual sa camera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.